Straight to the point. Now, mao ni mahigalay tinuod nga problema. Kining grabing pagbaha. Mao ni ang tinuod nga problema. Mao ni unta ang angay tutukan. Nga nagplay ta ani unsa unta gahapon man ni nahitabo. Ang tanang tao mahigalag normal lang ka nga tao kasabot ka nga bitaw no. Mao ni problema. Di ka gani kasabot. Anak nga kuan, kita nalay mo sabot nimo, ha? Pero trolls may galasabto na nato kay panginabuhi po ng ila. Unang maingon mahigala nga nako ni mga trolls ako sa akong Facebook na ko makaatiman na nila. Kamo diha to mga listeners, kamo lay bahala tubag sa kami lay bahala na attorney. Di nga ako makabasa ng mga inana kay wala na tayo man na, no? Pero ang atong mga followers, atong mga loyalists, sila may nakabasa. Sila na po yung mutubag, no? Nga, oy, mga trolls, duty na mo, kaya nagsugod na sa attorney. Ato lang nang gagi katawa-katawa ba? Kini mo oy sitwasyon nga tinuod yung problema. Unya, kani mahigala mo oy, wala na gyud tutuki. Ngano man kay tutukan ni maunay kaigo. Ang mga kurakot mga kaigalaan. Tara ato balikan tong stisa sa kalay dong. Aman to dong. Kini man daw yung sani sayo nya at tagsa-tagsaon ta lang. Sinsal magamay ni akong luas mahigala murag lisod tag hilwas aning kalakihan. Sige ko nonim kani kanong sa tisa katong tisa ganina. Grabe tong tisa san. Okay, sige inahinaya lang katong mga kuan kani mo ni. Sige dong. O, naa sa studio? O, kana o. O, limang kana o. La Paloma subdivision eh. Naanod ang e-bike. Awa o. Kani o. Sama na, naanod. E-bike punta na anod. Kusog tayo, tingnan kusog. Di alam sa babaw. Kwan? Sumpay-sumpay ka ba? Masumpay-sumpay. Sumpay-sumpay ba? Sumpay-sumpay sa'yo. Kung dili sincero ang pagsulbad sa problema, di gyud masulbad. O pulo sa pamulitika mahigala. Kani o, sa man mo na nga mo man tinuod nga problema. Lalim ka ng kalsada, mahigala mo na hitabo murag suba. Madala siya, madala. Way sapa dan dapita, pero nganong naama na ron ang kuan. Tubig punta. Suga. Lisod bang kog kayo tong ingon ni Tulfo nga move on na ta sa flood control. Anong move on man? Kanunay man ta bisitahon. Unsaon pag move on? Gahapon no. Imong inon nga move on nga naa ang kinaiyahan man maoy mo pahibaw mo pahimang no. Straight to the point. Alright, Kaneo. sa sapa na pa ibaw to. Murag dagat oy. Downtown area Ge, pakoski ba? Katawa na lang gitaon. Grabe ara ay. Manalili. Oy. Wa naman kanang suba pasil naman. Sold sa mga establishments. Lisod na sa shop, guys. Downtown area. Paboka. Naunsa Manalili lang. Beach Resort is now open. Gabaha. Awa Manalili Beach Resort. Legazpi pool area, wala pa. Manalili area ko nun eh. Ang Manalili kulon area Beach po, Resort. grabe. Manalili Beach Resort. Kaysa ito mapaboka.
Baha na, baha na. Baha ng kulon. Agi to ko kalyo nga ni ron. Kani may problemang dako. Ang kinaiyahan mo ni pahimang no. Dapa o. Gabihan ko na mga higala. Asa naman ang flood control projects? Ha? Nganong nitipas naman ng mga tubig? Di naman sa kalsada agi nga agianan og tao. Di ba kadakog budget mga higala para sa Sugbo? Sa flood control. Ano na unsa man eh? Kini Mandawi mga bata gi-rescue. Gigamitan mga higala taon og buti, ha? Nawa, kani gamitan mga higala buti, ha? Rescue mga bata. Nagklase mga kagalaan on yan, abdan ang naning kusog nga uwan, awa na. AS Fortuna. Diya pa. Muna mga tao, mga kahibaw kadugayan, masuko mga tao, anak nga. Sige lang impeachment, ala, sige. Nya ang tinuod nga, gibati sa mga tao, ang nasinati, gyud nga problema di aman. Kani Tama mo? Nya pilay gastos sa impeachment, kada adlaw, 25 million. Okay raw tayo supa kung impeachment magkagina. Pero ayaw pasag din yung problema ha. Yapay lain ay. Ihimo na lang yun mahigalahin noong kwan. Sus, ang leptospirosis anida eh. Mga bata mahigalan. Sige na lang duwa-duwa lang po ng uban Ginoo ko. Atubangan sa imol. Patubangan sa imol dito? Kani, asa man eh? Taas ang tubig. Sus, ginoo ko. Labangon. Asa ba na mga daday? Asa na mga daday? Nanay ni David to. Pa sa bukal-bukal, oy. Dugay naman ang uwan, ma. Dugay lagi kaayo. Diya pa. Kini tisa ni. Ito usa labangon. Sus, ginoo ko. Inani kad lawom ang baha ha? Gihimo na lang taon lingaw sa mga tao. Wala tayo mahimo, mahigala. Ila lang gi-enjoy na lang taon nila po in taon ang baha. Sumpay-sumpay ka mo, masumpay-sumpay.
Mo na nga doon na mahigalay kani oh. Samtang doon ay problema mahigala hasta tong giingon ni BBM nga palupad og racket, ah. Doon na naghimog AI kasamang names nga maingon nga kani sa unahon ning baha. Asa man tong AI names? Be, asa man to? Wag gihimo na lang katawanan. Palupad og racket kani oh. Nya na ng rocket sa space. President Marcos, apuri niya mig-ingon ani sa Cebu kay sige lang migbaha. Rocket sa space. President Marcos, apuri niya mig-ingon ani sa Cebu kay sige lang migbaha. President Marcos, apuri niya mig-ingon ani sa Cebu kay sige lang migbaha. Kini AI man ni posa dong, pos. Lino butay. Posa dong. Sa man ni gihimo ni AI rin gihimo ano, di ba? Video ba na kuan? Sige, balik ko na dong. Sige dong. Unya na ng rocket sa space. President Marcos, apuri niya mig-ingon ani sa Cebu kay sige lang migbaha. Kabuang gyud. Pero wantay oras may gala unya to tiwaso ni taod lang sa standby lang una lang sa RMN 558 Manila. Musunod na karon dayon mga kaigsunan.